Nining atong pagsugod mga igsuon sa atong novena alang kang San Jose, nindot nga atong gipamalandungan ang tema, ang komunyon diha sa pamilya, komunyon diha sa katilingban ug sa kinatibuk ang simbahan, isip usa gayud ka identity sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Kini nangaliya kita ngadto kang San Jose nga unta kining atong communion, kining atong pagtinambayayungay, kining atong pagsinundurotay, kining atong panaghiusa, mupalawom gayud diha sa atong kinabuhi, isip usa ka simbahan, isip usa ka parokya, isip usa ka Kristohanong pamilya, tungod kay kini mao ang timailhan sa mga tumutuo ni Kristo. Nganong makaingon man ta nga kini timailhan? Kay karon mga kaigsunan diha sa atong unang pagbasa, makita nato nga nagkahinay og porma ang identity sa simbahan sa mga tumutuo ni Kristo. Nga sa una nga Kristohanong katilingban nga atong nadungog, naa ang ila gayud nga halawom nga communion sa usag-usa. Ibalo kita nga sa unang katilingban nga mga Kristohanon, grabe ang ilang panaghiusap, pagtinambayayungay, pagsinandurutay, pagkahiusa gikan sa pagampo ngadto sa pagsangyaw hangtod na ngadto sa pag-alagad. O dinhi sa unang pagbasa naa ang usa sa mga hitabo diin giunsa ang ilang kahiusahan nga nakapadayon diha sa katilingban, diha sa pagresponde, sa pagtubag sa mga nitumaw nga mga problema sa katilingban. Daghan na sila, unya sa ilang kadaghan, no? Sila ginaingon nga ang katilingban nag-provide sa ilang mga panginahanglan. Pero kay daghan naman, usahay makaligtaan ang uban. Mao nang anay isyo, o ang isyo may tungod sa byuda. Ngano, ang byuda nga Grego, wa kayo nahatagan sa ilang panginahanglan, naatiman kayo ang byuda nga mga Hudyo, na naanay mga reklamo, dili na maataman sa 12 ka apostoles sa pagtan-aw niini. Mao mga kaigsunan nga nindot ang usa ka hulagway, how they try to continue the sense of communion amidst difficulties and issues and concerns that arose in the community. So, tungod niini, mingon ang mga apostoles, uy, dili pwede nga kana na lang among tan-awon kanunay, unya makalimot mi sa basic nga di na lang ta mag-ampo. This is not just a human community. This is not just an institution or program sa pagpakaon o pagtubag sa mga panginahanglan. Kini siya usa ka Kristohanong katilingban. Busa taliwala sila pag-ampo, nalamdagan nga ingan yun, no? Kinahanglan dili lang o dili na pwede nga ato ra, aho ra, kamera, kundili di ay kinahanglan na ay pagsalmot sa uban sa katilingban, and then they created the first institution sa pagka-deacon, pagka-diakono. Nga ang mga diakono, sila tumututok diha sa pagka-maalagaron, aron unta mapadayon sa pagpalambo sa atong katilingban. Kini mga kaigsunan nga nindot atong pamalandungan. Nga aron di ay mapalawom ang atong komunyon sa simbahan, kinahanglan ang matag-usa kanato mobati nga una sa tanan kita kabahin sa simbahan. We are part of the church. O kana gyud nga dili lang nga ako kabahin ko sa simbahan kay kamao ko manguros, kay nabunyagan ko diha sa St. Joseph.
Ang the sense nga ang communion isip kabahin sa simbahan mo patidlom ngadto sa sense of belongingness. I belong. I feel, I act, I belong to the church. I belong to the parish. I belong to this family. I belong to this community. The sense of belongingness. Mao na mga kaigsunan nga atong lantawon nga di ay kay diha sa atong pagkahimong kabahin ato man siyang maamuma kay kini ato ni bay dili ni iya sa pare, dili ni iya sa obispo, ato ni bay. Ato bang nabati kana sa atong parokya? Do we feel that we belong to the parish? Labi na kitang mga leaders, nindot na ang atong pamalandungan, no? Nga diin, atong lantawon nga, ang atong sense of belongingness, mabutang nato nga sa pagtanaw sa mga concerns sa atong parokya. Mao na diha nato masabtan nga, mao diay padrino, nga diha sa atong parokya, diha sa atong simbahan karon, gi-encourage gayud ang lay participation. Because I belong to the church. I am part of the body of Christ. So dili lang diay kita basta igo mo simba. Dili lang diay kita basta igo nga mo mahimong deboto ni San Jose. Kinahanglan ang pagkadeboto, magmasok ka diha sa pagkahimong kabahin sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. O kana ang atong sense of belongingness. And kung mabati nato na mga igsoon, nan magkalawom yun ang atong komunyon diha sa simbahan, diha sa pamilya. Kung ang anak sa pamilya, nagtuo lang nga siya at imanunon sa iyang mamagpapa, dawlims kayo, bugat sa ginikanan. Pero kung ang iyang anak di ay bisan sa iyang kagamay o pagkaanak na ay kabahin sa pamilya, lipay ang ginikanan. Bisag bugat oroy ang buluhaton, madasig sa partisipasyon o madasig sa komunyon sa iyang anak, gaan ang mga problema sa panimalay, di ba? Popo ka na sa parokya, gaan kung na atong sense of communion nga halawom na diha sa atong kaugalingon. Nan kini mga igsoon, wa man siguro'y mo babag niya ng mga huna-huna. Pero lagi sa realidad, mingon nga, ay, kadaghan ba'y buluhaton? Ay, daghan naman tayo programa. Say, murag akong naong naramas simbahan, hoy. No? Oh. Na ay mga asawa, nga moingon na nga to sa ilang bana, kay aktibo diha sa JKK, o diha sa simbahan. Hala, pagpari na lang, oy. Dito na lang kapuyo, dito sa ubans pare. Na ganay mga asawa nga aktibo kayo diha sa mga buluhaton sa simbahan, silusan nas ba na? Naibukas pare na. Ano man? No? Yung mao ni ang nakahatag ka natong kabalaka, no? Ang kadtong way of life nato nga naandan sa una, nga naat lang ang atong atensyon sa kalakaran, na lang atensyon nato sa pagpangita og kwarta, na lang atensyon nato diha sa pagkabot sa mga kinakaugalingon nga mga plano sa kinabuhi. Kung kana na nawa na diha, mabalaka ta, mahadlok ta. Unya pader, no? Busy man mi sa among panginabuhi, busy man mi sa among balay, daghan man kay buluhaton sa balay, daghan man kay himuunon sa balay. Unya muhatag pa mi panahon diha sa among kan, volunteer gud mi pader. So kay kung volunteer mi according to what we want to give. Volunteer man ta. Kana mga kaigsunan,
ang usa ka elemento nga timailhan nga tinuod naa ang kabalaka, naa ang kahadlok oy, no? Ngunsa na lang ang akong pamilya, matubag pagha nako ang mga problema o mga panginahanglan sa mong pamilya. Nan kamo dere, ang uban ninyo dere nga aktibo nang gungis naman gyud sa pagpangalagad. Di ba? Oh, baliki daw, tanawa daw. No? Dili na akong maingon nga, ang Ginoo may mutubag, tabangan ka. Tanawa na lang ang atong kasinatian. Tanawa na lang ang atong mga naagian. How all of this say naihinay nga natubag sa ginagmay ug dinagko diha sa grasya sa Ginoo. Nan, mo na nga ang atong ebanghelyo nindot. Maingon si Jesus, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Daghay kahadlok ta, daghay kabalaka ta, to build the communion of our parish, to build the communion of our church. Daghan tay kabalaka nga mo reach out sa uban nga dili kayo aktibo o wala na pagpakabana sa pagtuo aron unta mabati nila si Kristo dito. Mahadlok ta ni ana. Kay nganong man ang atong kahadlok tungod lamang sa atong limitasyon, sa atong ordinaryo nga kalakaran sa kinabuhi. Karong simanaha natudluan ko isip inyong kuraparoko. Ngano kay kadtong mga niaging Lunes, no? Ang pundo sa atong pabalay 760 na lang. Pagtanaw nako sa mga pabalay, dili pabalay, no? Pahaligi pa lang. So ni-text ko sa komitiba sa pabalay, ay 760 na lang ang atong kwarta. Unsaon na kini, mahuman ba ang atong pabalay kang San Jose? Naguol na ko. Kibalo man mo nga unsa ko kung maguol, no? Dili ko nga dili ko maupaw, no? Musidlak ning akong puting buhok. Unya mudako ning akong mata, no? Pero kanindot ang gi-text back sa ako, Padre, iyaw kaguol Padre, no? Tabangan lagi tang San Jose ni pahimo lagi na, no? Fights lang ta, no? Tagan lagi ta ng mga pamaagi. Ug kanuol sa Dios tinuod. Mo na ko nga mapasalamaton ko sa maong mga ana, no? Nga mga pagsalmot sa mga parokyano diha sa atong katilingban sa atong parokya nga atong mga pag-inganyo o pag-remind sa usag usa ayaw kahadlok, no? Wa man sila maingon nga ayaw kahadlok Father, kami na god ni taga St. Joseph na god ni burit ra na kayo. Pero ang akong napamalandungan pulong sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw, ayaw kahadlok, ako kini. Mao na mga kaigsunan nga usa kini kanindot kayong pagsugod sa ato nga nobena kang San Jose. Kay siya wa gyud mahadlok. Grabe makaingon ko sa akong kanunay 33 days, no? Ang ako kanunay mamguhan super kayo si San Jose nga sa iyang kinabuhi wa gyud siya mahadlok. Wa siya na mahadlok na usabi ang iyang plano nga imbes to live happily ever after uban ni Maria o sa iyang kaugalingong pamilya, gidawat niya si Maria o si Jesus. Nalahi iyang kinabuhi. Wa siya mahadlok nga pag-ingon sa anghel adto sa Ehipto, adto siya sa wa mahadlok. Naa nganuman dako ang iyang pagsalig because when God made His plan, God will fulfill His plan and we are only participating in that plan of God. Naay kalisod, no? Naay mga ups and downs, naay crisis sa kinabuhi ni San Jose. Pero kini ang ako nakita, bisan og wa niya gisulti ang iyang paghupot o pagsalig
sa kabubuton sa Dios. Kay kana man ang atong kinabuhi mga igsoon. Nan sa twists and turns of our lives, usahay kung nanata sa krisis, unsa man day atong unang buhian. Ang pagpangalagad oy, mo-resign sa ko, dili na ko, muundang ko, nalain ko. Ano man? Because we think that our way of participating, our way of giving, utang kabubuton sa katilingban, utang kabubuton sa Ginoo kay ako nag-alagad. No way. Mali. Umaw na ang makaut-ut sa katilingban. Ang atong lantaw mga igsuon, kining purpose yun nga wala musakay si Jesus uban kanila, naapay mas dako nga plano ang Dios diha. No? Naghuwat-huwat siya. Wa man si Jesus ngadto na ta. Nakalaud na bisan og balod kayo. Takaw ta. Pero wa sila kakita sa purpose ni Jesus nga iyang ipadayag nga kadtong mga panahuna nga diin kusog ang balod, sila na lang mao ang pagpakita ni Jesus. Salig kamo kanako, ako kini, ayaw kahadlok. Mao na mga kaigsunan nga ato kining lantawon nga pinaagi di ay sa atong komunyon diha nato mapakita nga ang pulong sa Dios magadasig ka nato, ayaw kahadlok padre. Fights lang ta padre. Naagyod ang Ginoo uban ka nato. Kaya ayaw mong expect mga igsuon nga ang inyong kuraparo, kaming mga pare, how na mi ani dili oy, parihura ta. Ako po na ako'y kahadlok. Pagsulod na ko rin ko, ambisyoso ng taga St. Joseph, mahimong Paris Rhine. Ambot o kanus Pero tanawa, God unfolds His plan as we go along. Kabuot rin nato. Pero, mga kaigsunan, ang challenge, atong palawmon ang communion, nga mao'y identity sa lawas ni Kristo, dinhi sa atong kalibutan, kay kini siya mo'y pagpadayag sa ato gayud nga pagsalig sa Ginoo. Hinaot nga kining unang adlaw sa atong nobina, makabitbit ka nato, balik ngadto sa realidad. O pag uli ninyo sa balay, na ay daghay problema, na ay daghay mga reklamo, bagut-but sa inyong banag, asawa, anak, o na sa pag atos trabaho, na ay dako kayong mga dakong problema, pahinumduman nato atong kaugalingon, ayaw kahadlok. Mingon si Jesus ka nato, ako kini. O kanaon ta, makapadayon ka nato sa kalig-on. Amen. Palihog manindog.